Gidayeg sa mga meat stall owner ang gi-turnover o giblisingan nga meat section sa merkado publiko sa Oroqueta. Aniya ang kumpletong detalye. Dili masukod ang kalipay sa 30 kapin nga meat stall owner sa merkado publiko sa Oroqueta City, human nila nadawat ang bag-ong nahuman nga mga stall sa meat section. Mas hinlo, nindot ug hamugaway nga tindahan sa mga karne sa Dakbayan. Ang 30 kapin nga stall sa meat section gi-turnover o giblisingan niadtong January 8, 2024 nga gitambungan nila Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta uban sa pipila ka mga konsihales sa Dakbayan nga sila City Councilor Aileen Taladua, City Councilor Josibel Maghinay, City Councilor Vincent Guantero, ang chairman sa Committee on Commerce, Trade, Industry, and Economic Enterprise. Anausab ang presensya ni Budget Officer Eleuterio Blasco Jr. ug ang hepe sa City Economic Enterprise and Development Office Consido, Head Engineer Roy Udal. Excited ang mga tag-iya sa stall nga magbaligya sa bagong lugar ug sa susamang higayon, pwede na silang mag-display sa ilang mga karning baligya. Matud pa ni Mayor Acosta, mao kini ang unang renovation nga nahitabo sa merkado ug dahuman pa ang pag-renovate sa uban pang section sa merkado publiko aron sa hinay-hinay mapanindot ang tibok nga wong sa Oroqueta City Public Market. Then adunay plano ang Dakbayan sa pag-utro sa ngalan sa merkado ngadto sa Asenso Oroqueta Merkado Publiko. Dugang pa ni Mayor Acosta nga gituyo nga anam-anam ang pag-renovate sa lugar aron dili mabalda ang dagan sa negosyo sa sulod sa merkado.